Umul-ulan. Uy, ang manok. Manok, ma! Baturaan, hospital. Kaya good, manok ako. Na-shy man siya. Ay, ikaw mo daw. Mudagan na rin. Tago-tago din siya. Aba ng buwan rin, buwan niya. Siya pala ikauna. Niyagod ba mo na? Kita di gitu na. Tawi? Si Binta. Sura yun rin. Ang guwa na, guwa na. Ang guwa na siya. Ang guwa na siya. Kaya niyo suko boy. Brad. Kani ito sir, sini kain na kapan ba? Awas na kukuday. Gawas na kukuday. Mukhaon siya. What a mouth. Siya!